Pa, asa day ka pa? Wala ka kunak. Ikaw lay bantay sa mga mangudha. Iyo biyahe mo mangudha, pakan nagbudto, umahaw. Okay, malakaw sa ako ha, nasa ko'y lakwon. Sige na, maadto na ko ha. Ikaw rin bahala sa mangudha, pakan ha. Sige, maadto na ko. Problema ko ay paitan yung pobre. Ngita sa idea ni asa ko padung. Ladies and gentlemen, the seatbelt sign is now off. For your safety. Ay, salamat taon. Naabot lagi ko sa mong gipuyan sa una. Napabakaron di akong asawa no. Okay. Sa una man gud gibiyaan akong asawa tungod sa kalisod ba. Ya karon nibalik ko nga nana ko dala daghang kwarta. Gikan ko sa abroad gud. Ya pila ko ka tuig dito, mga 20 na ko ka tuig. So karon pa ko mabalik diri. Pinauta dawaton ko sa akong asawa karon. Dugay-dugay na ba ko kabalik? Kumusta na ka akong anak ron? Kaila pa bakaton ako? Malipay pa bakaron sila no nga. Ano ko daghang kwarta dala? Malipay ba akong pamilya? So tuon ako. Naragid mong bali. Oh, naalagi tao nagpadung diri. Hala, kinsa man na? Waman ko ka ila anak niya. Karon pa ko kakita anak niya. Tiga-asa ka na siya no? Siksi pagid kayo. Napagoy dala bag. Guba pa sa mong bali eh. Lahoson ako bi. Akong pahibaon si Mama B. Kay nagpadung man diri sa among balay. Kinsa gid kay had na siya. Para aware ako mama. Asin kidnapping na ba? So tuon ako B. Mama, naalagi to'y tao nagpadung diri sa ato ama. Kinsa kahato siya ma? Waman ko kailato niya ma. Kaila kahato niya ma? Unsa nak? Naitaw padung dinhi. Asa daw ato dang adton? Na dito maay. Adoon na to man na. Nara siya maay. Aw. Kini imong giingon na? Kailaman ko ana. Ha? Nganong kailaman ka ana ma? Kinsa din na siya? Kailaman ko ana niya. Kinsa gani siya man no? Nak, siya day ang imong amahan. Nanibiya nato sa dugay na nga panahon. Ha? Ma, gibiyaan ta niya. Unya karon mobalik siya. Dili na pwede maoy. Abi ni mo nak, sapian na kay siya. Bilyon-bilyon na iyang kwarta. Bilyon-bilyon iyang kwarta ma? Pa! Aray! Please na kay si Papa! Mingaw na kay si Papa! Ganun ka lang pa! Ay!